Mayong adlaw kanatong tanan, aniya na sab kita sa bag-ong pagtulon-an nga naghisgot kung unsaon pagbuhat og resume gamit ang HTML ug CSS. So, sa atong pangutana kung unsa na ang resume. So, para sa katong mga sulay na no og pang-apply og trabaho, ang resume usa ka requirement sa mga nag-apply og trabaho nga ginapangayo sa mga kumpanya. So, unsay naa sa sulod sa resume. Kasagaran ang sulod sa resume diya nagginapakita no kung unsa imong mga eksperyensya sa trabaho nga imong naagian, ang imuhang educational attainment ug ang mga skills nga anaa kanimo. So magpadayon kita no sa ato ang pagtuon kung unsaon pagbuhat og HTML og resume gamit ang HTML ug CSS. Karon na ako giandam diri no nga basic na to nga empty file nga gitawag nga index.html. So diri tanan nato ibutang ang HTML code na to ug CSS para sa ato ang resume. So sa atong pagsugod kani nga IDE or environment nga kung gigamit or code editor is VS Code. So if you're familiar with VS Code, usab ni siya sa widely or kasagaran nga ginagamit sa mga coders for coding. So Visual Studio Code ni siya. Okay, so magsugod ta. So mag-type tag HTML. So kung napansin niyo no na ay nigawas diri nga mga options. So kani siya akong gamiton lang ni siyang HTML5 boilerplate. Kung curious mo, extension ni siya nga para maka produce ta og basic nga template sa HTML. So extension ni siya nga na-belong sa Visual Studio Code. Okay, so ato ni siyang i-tab. So kung makita ninyo no nga fill in na niya daan ang katong basic structure sa HTML. Okay, so ato lang sa ning tanggalon, ignore lang sana o pati kani nga mga part. Tanggalan nato ning script kay dili man ta mo gamit og JavaScript sa karon. So basically atong iset ang title, resume or depende kung saan inyong pag-pronounce ana no. Okay, so magsugod ta. So unsa man ang sulod sa resume. So usually ang pinaka intro ana niya is ang summary about sa imong sarili. So basically magbutang ta sa ato ang pangalan. So diri akong gamiton H1 or header 1. So butang na ako akong pangalan. Okay? So ato sa ning tan-awon kung unsa ang porma ani kung ma-render na siya as HTML page. So sa Visual Studio, pwede mo right click aning tab niya and then copy path and then adto mo sa inyong browser. Example dire, paste lang ninyo dire and then enter. So makita na nato no nga naanay ning gawas nga output. So akong pangalan which is ang header 1. So padayon ta. Sunod, kung ibutang dire kung unsa ako ang designation or title, kung unsa ko sa akong profession. For example, since I'm into software development, so ako lang ibutang diri software developer. So save na to siya, then check na to diri, refresh, okay? So unsa pay mga sulod sa ato ang intro or summary sa atong sarili. So basically magbutang tag mga contact details ang pwede magamit sa ato ang future employer kung makontak ta or during the hiring process. So diri magamit ko og unordered list and then ibutang nato ang list item. So usually if you are commoning natay email no. So for example, your name at email.com, iset na to atong email and then unsa pa phone number if you have one, phone number natong
kung mobile number lang ang naa sa imo, pwede na siya 092 then 123 124. So, okay. Kuha lang niya, sample lang ni siya nga phone number ha, basin ninyo ning kunon. Pero sa inyuhang resume mismo, ibutang ninyo inyuhang contact nga phone number. O unsa pa, pwede sab kung naa kay personal nga website, pwede sab nimo i-indicate dire. So www.raymonreyes.com. Ako wala ko'y personal nga website pero sample lang ni siya. Unsa pa'y pwedeng ma ma-check sa possible employer nimo kung unsa, for example kung into software development ka or sa IT nga field, kung naa kay LinkedIn nga profile, useful po na siya. So for example in my case, linkedin.com/in ana. So naamang ko'y LinkedIn nga profile, pwede na to ni siya magamit. Okay? So ako sang i-indicate dire. LinkedIn. Okay. So kung programmer po ka, kung naapog kay GitHub nga account, pwede sab nimo ibutang dire. So kung naa kay mga personal projects or mga open source projects, pwede sab nimo dire ibutang. Okay? So usually mao lang ni ang summary about sa imong mga contact details. Pwede sab ka magbutang og blog. Kung naa kay blog, naga-blog ka, pwede sab na siya as long as related siya sa imong gina-applyan nga trabaho. So atong i-check no sa unsay output ani. So mo ni siya ang list sa imong contact details. Okay, karon ato ni siyang isulod sa div para mabahin nato siya inig, mag-abot na ta sa style. Kung mag-style na ta og section sa ato ang resume. Okay? So ato lang sa ning i-plastar. So dire butang na to ang ID as summary. Okay? Next dito ta sa work experience. So ato sa ni siyang butangan og section no nga work experience ang ID. Karon dire mag-set ta og work experience, butang natog title work experience. So if you have been to several work na already, pwede nimo ibutang dire. So sa work experience, naka-order ni siya gikan sa pinaka-latest nimo nga work experience hantod sa oldest. Okay? So usually ang format ani niya is imong H3 na to imong position. For example, nagsugod ka as IT specialist. And then butang nimo unsa kang kanus anay siya na nga during period kung kanusa ka nagtrabaho ani. So for example, month nimo is January let's say 2015 hantod let's say mga 2 years, let's say October 2015 16 17 na. So in ani nga format no, and then indicate sa nimo kung unsa ka asa siya nga company ka ani nagwork. So for example, IBM support ana, sample lang na siya. And then pwede sab nimo i-indicate kung unsa tong mga roles or trabaho nga gi-perform nimo didto. So for example, i-list out nato ang for example as IT support IT specialist, support maintenance of existing systems. Ayan. And then pwede pa ka mag-indicate og additional pa dire. So basically in every work experience indicate nimo unsa imong position, tapos asa nga company, and then unsa ka dugayon ka nga nagtrabaho didto. Okay? So ato ning tan-awon kung unsay output ani. So naa na diri no, work experience IT specialist
sa IBM support, and then unsa nga tuig. Okay? Tapos, mao na siya para sa atong work experience. Karon dito na pud ta sa uh, educational background. So, let's say education. So, sa education, katong unsa imuhang nahuman nga education, and then of course pertaining to the related sa imuhang gin-apply nga trabaho. So, for example, maybe you can start uban nagastugod as from elementary to high school, and then college, and then kung naa pa kay mga other trainings nga gi-perform, pwede sab ni siya. So, for example, ito na tong title, education. So, diri itong ibutang let's say Bachelor of Science in Information Technology, and then ato siyang next line, kanus-a nga tuig kaning asa ka nga school, no? So for me, this is Tagum College, and then unsa nga tuig kaning graduate. So I started maybe around 2005 to 2009. Okay? So atong tan-awon, education, okay. And then add patag additional. Abutan lang nato for the sake of example. Let's say secondary. Tagum National High School, and then tuig 2002 to 3, 4, 5, 6. Okay, so nang graduate ko 2006. Mali ni siya. 2002 pala ako graduate na ano. So 2007. Ano na lang. Nalibog na ko sa ako ang years sa school. Okay? Balikta. So tanaw na to example no education. Okay, karon dito ta sa next part. Skills. Karon skills mo ni siya ang katong mga skills nga nahibal-an nimo no or naa sa imuha nga relevant gyapon para sa imuhang gi-apply nga trabaho. So for me, since naamang ko sa into IT and into software, so ako lang indicate diri, i-list out lang pud nako ang akong mga skills. So for example, for me, say programming languages, C#, JavaScript, unsa pa, wala kay ko dagang kuan, usually mo lang na ako eh. And then pwede po nimo indicate diri databases, mga technologies nga ginagamit nimo, MS SQL Server, pwede sa MongoDB. Okay? And then sa pa front end, Angular, if you have React, JS, let's say Aurelia, sa Bootstrap. So usually mo ning mga UI frameworks nga gamit nako. Okay. So atong i-check. Okay, mo na ni atong skills no. So basic lang ni siya nga resume. So ato ni siyang designan o via CSS para mahimo siyang nindutan awon. Okay? So diri sa taas mag set sa atong style.
Okay. So first siguro nato nga i-set ang iyahang font style para murag medyo nindot siya tan-awon. So para sa style, set na to sa pangita ang tong selector is body no, para i-apply na to sa body, sa tibuok body aning HTML na to. So set ta og font family tungod kay naa man ko'y autocomplete diri, makaselect lang ko. So depende sa imong gusto. For example, Arial kaning grupo sa mga fonts atong i-check. Di ba? Mas better na ba siya tan-awon? Okay? Tapos karon ato ni siyang i-center gamay para ano siya? Centered. Okay? So i-set sa nato ang width sa atong HTML sa atong body, let's say 50%. Okay? So wala kayo ni mo mapansin no, pero makita nato naron. So i-set sa nato ang border para makita nato kung asa siya taman. Okay, di ba? 50% na ni siya sa entire page nato. Karon ato sa siyang i-set ang margin auto. Okay? Para centered siya, alright? So kita ninyo center na siya. So medyo starting to look better na. Okay? Ato lang sang ibilin ang border para makita nato unsay format niya. Okay? So karon atong style ning ato ang summary. So idikit nato gamay ang ato ang summary. Okay, so butangan nato ning summary og border. So para ma-target nato na siya, magbuhat tag div and then summary. So hash sign and then summary para ma-target nimo ning div nato nga summary kani siya. Kaning tibuok nga div. Okay? So magbutang tag border. Since bottom lang atong i-target no, so double. Let's say 2 pixels black. Right? Tan-awon nato unsay output. Okay, so naa na siya no, naa siya division. So murag nice na siya tan-awon. Okay, atong baga-bagaon gamay. 5. Okay. So same po atong buhaton para sa uban. So including ning work experience, education and skills para na siya division. So para magamit lang nato ang the same nga border bottom, isumpay lang nato ni siya separated by a comma. Then set nato ang work experience and then kaning isa is education o kaning skills. So sa ingani nga format ma-apply ning border bottom nato nga style sa kada isa ani nila nga gi-set nato diri sa taas. So atong tan-awon. Okay, so makita ninyo na anay borders sa kada bottom sa every section sa atong resume. Okay. So kaning set nato kaning contact details nato dire, ato ni siyang i-try nga naka ano lang siya, inline lang tanan. So naka let's say horizontal. Okay, so atong i-set ang kada list item ani. Okay? So unsaon nato na siya pag-achieve. So dito ta sa atong contact details. So diri sa contact details nato nga list, set nato ang iyang ID ani para mas dali nato ma-target. So na-set nato ang ID niya tapos diri sa style atong i-set. Okay? UL tapos ang ID nga contact details. Karon atong gusto nga i-set ang kaning list item niya nga inline tanan or horizontal. So atong tangag space then ang list item. Karon ato siyang i-float left, meaning tanawon na to sa output ha. So kung napansin niyo no nga ang float meaning ilinya lang niya tanan pasunod. So to the left, floated to the left.
Okay? So kaning next niya nga part ato ni siyang i-fix kay work experience ni sumpay naman siya. So para ma-achieve na to na siya diri sa after aning UL magbutang taog div. Tapos iset lang nato inline ang style. So clear both. Okay? Then atong tan-awon so ni clear na siya sa next nga line. So nawala na tong gisundan niya nga floating sa mga list items. So ato sa ning i-fix ang list items. So atong tan-awon natay list style type, let's say none. Okay. Ano siya. Tapos iset na to ang sobra lang siya kadikit. Butangan nato siya padding siguro. Padding right. Say mga 10 pixels. Okay. Yan. So medyo plaster na siya. Right. Tapos siguro padding left 10 to 0. Okay. Okay. Yan na siya. So nakaset na siya ang ato ang mga contact details. Okay, and then work experience. So ato pud ning iset ning mga titles ning kada section kaning work experience, education, skills. So para makita niyo kung unsang spacing ani, right click mo sa atong browser, for example sa Chrome, and then inspect. So naay tool diri, developer tool nga magamit nato para makita nato kung unsa ang layout niya sa different parts sa atong HTML code. So we have here H2 header 2 work experience. So siguro tanggalon nato ning bottom niya nga margin para medyo dikit ang closer ang ato ang layout. Okay? More compact. So kung makita ninyo diri sa bottom no na siya nakaset nga margin. Pwede na to ni siya tanggalon. For example, this one, set na to margin bottom 0. Okay? So, wala na siya margin. So, kung atong i-kuhan og balik, diyan na siya spacing. As well as for the IT specialist. So, header 3. So, first, atong i-set sa dirita sa header 2. Atong i-set ang margin bottom to 0. Tapos, ang header 3 na to, margin top to 0. Okay? Ito lang testingan ha. So, muna ni siya. So, atong i-refresh. So, nakita ninyo nung murag mas closer na siya ang layout na to. Okay? So, basically, muna ni ang ato ang simple lang kayo nga resume. So, pwede mo mag-experiment og lain-lain nga formatting or targeting pod sa ato ang HTML via CSS para makapagusto mo og set og design aning inyuhang resume. Okay? So ato sang i-try og tanggal ning iyahang border. So atong siyang i-comment out para ma-comment out ang CSS, anaon lang nato i-enclose nato sa slash asterisk, and then i-end nato siya sa asterisk slash. Okay? Right. So, di ba murag mas better na siya tan-awon. So, na-format na nato ang atong resume. So, mao na ni siya karon ang atong simple lang kayo, basic lang kayo nga resume nga ginamit ang HTML og CSS nga technologies. Alright? So, hopefully next time, if you would give it a try, then try experimenting sa kung sa imong pwede na nimo nga ma-design ani, pwede nimo i-set ang colors sa imong mga headers, depende sa imong gusto or taste nimo sa mga colors. So, ikaw na yung makabuot ana. So, bisitahan lang ang ato ang tutorials dito sa ato ang YouTube channel para maka-learn ta or makatuon ta sa mga fundamentals
sa HTML og CSS. So naatay daghang mga tutorials dito. So kadto siya binisaya to tanan para dali na to masabtan. Salamat sa tanan ug maayong adlaw.